Sige na gudong kay dugay na ba ako kuy bana. Kau gani no, dugay na gani ka way bana, pero wa man koy gusto sa imuha. Sige na gudong, 19 pa biya ko. Anay po doy, nagminupos naman kanay. Ngano mo dik minupos, dili pwede. Dili man intaw na pwede nay kay hunit naman kay kanay unya ako batanon pa kayo ko. Sige lang dong, kaya pa man. Bata pa ko, 19 pa pa ko. 19 sa mong kagaran lakaw na lang naibig kay bisig nay makakita ba maulawan pa ko. Sige dong, magmahay ra ka. Sige dong, uli na ko. Sige na, uli na dito na. Yatis ni tigwangan ni umiigat pa. Nay, asa mo kay gikanay? Dong, basig na kay hatag nako dong. Ay, naunsa naman kanay oy. Manglimos naman hinuon kanay. Dong, kalipayon man ning pangayoon ako nimo. Unsay kalipayon nay oy? Bata pa man kayo ko nay, di ba ako musukol nay? Lasa po nimo dong. Uy, lahi man akong pangayoon. Aw, sige nay, unsa man day pangayoon nimo nay? Basig na kay lumay matag nako ba? Naunsa ba god? Ngano manglumay naman kanay? Nako naibgan dong. Di man ko niya gusto. Kinsa man day ang tawhana nay? Sige mo ba katong nagpuyo di adto ah. Ay, nay, akong amigo ra day nay. Makabalos gyud ko atong tawhana ron. No, unsa man nimo ni dong? Diri ra kanay. Mula ka sa ko akong adtoon. Gimo. Gimo. Uy, Jong. Gimo. Basig gigutom ka Gimo. Nay paano pa timo-timo. Eh, salamat kay Jong. Ali Jong. Oh, tara. Salamat kay ni Jong ha. Wala, sobra man ako na dito nagkaon ko. Sige Jong. Nya mula ka sa ko. Sige, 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 sige. Salamat kay ni Jong. Grabe mga buutan yun akong mga amigo ba kay taga-agi diri. Tagaan man ko. Niya oy. Hi, Gimo. Uy, asa man ka madto? Na ako diri karon para bisitahon ka. Eh, wala ba kayo sakit ha? Nga imo kong bisitahon. Dili man sa ingon nga na kay sakit. Gusto lang jud ti ka makita ba? Karon ba ganit na nagkita ba? Sus, uy, dito ta okay para maka-date-date ta ba? Aras na kay mga babae ron ba? Kay bisag bag-o pa nagkita, makig-date na. Pero sige, tara. Grabe dakuan ninyo gyuta diri ano? Isa ka hektarya ni Kapin padung dito ah. Ay wala day problema kung magminyo ka kay dako man day mo gyuta diri ah. Oo, uy. Gusto ganin ako nga ikaw ra ako masawa. Jud akong ganahan si Muha ba? Responsible kay ka. Ah, wait sa kay manghi sa ko ah. Sige, paabot ako diri ah, ha. Murag maminyo na gyud ko ani ba. Kabalo ka kung ikaw ako maminyuan. Swerte kay ka. Ingon mo gud akong ginikanan kung maminyo ko, ihatag nila ni tanan. Kay ikaw ra man gud ang babae na kung gusto nga pakaslan. Sure ka dong? Dugaya nimo na humag pangihi diha dong oy. Nay! Tara na, magminyo na ta. Dili lang.